na si Police Major Roland Bunor. Alright, itong makauwan karon si Police Major Roland Bunor dinhi sa Tudela Municipal Police Station in relation sa duha ka mga nadakpan. Atong sayron unsa ning nadakpan, unsay relasyon, unsay mga violation nga nahimo. Una sa tanan sir, good day to you. May buntag punta no. May buntag sa tanan hilabi na sa to ang mga igsuon nga mga tudilanon. May buntag ka nato og ingon man sa inyong mga suking tigpaminaw diha sa social media no. Og uban pang television kung aduna man galing. May buntag ka natong tanan. Sir, kanina sikop sa usa man siya, sir. Kini atong nadakpan gumikan sa illegal possession of firearm. No. Kagabi sa may alas 3:30 kapin kung kulang ang takna sa kadlawon. Samtang nagkandakta og roving police visibility patrols og atong manggong gi-intensify ang ato ang paglibot gumikan aning mga kabalaka o mga kahadlok nga gibati sa atong mga kaigsunan tudilanhon. Gumikan na adtong nahitabo pod nga bago pa lamang double murder case diha sa barangay na Ilon dinhi sa atong lungsod. Sir, sa katinuod sir nga kini nadakpan in relation ni sa siging pagpanuktok usa may katinuan na ni sir? Kana ta no. Duna poy nakahisgot. Pero to be confirmed pata nga ang base daw sa nakita nila nga picture, nag-text sila sa tuwa o nag-PM sa atong messenger nga mausab ang susamang mga description nga matud pa nakita diha sa specifically diha sa Panayjot. Di punta makaingon nga maubagid ni sila no, pero makaingon ko basin doon na ni kalambigitan ining pagpanuktok, pero dili ta ka maka-explain matud pa dili man pud ta wala man pud sila gisulti nga sila ang nagkuan ng mga pagpanuktok, pero dako kay ta og kanang pagduda nga basin kining mga suspitsado aduna pay kalambigitan aning pagpanuktok panahon sa kagabihon. Kasi sa ratong karon kisa identity na ng mga tawhana pila sa kabuok o basta gisa dapit po nadakpan. Diha sa kuano barangay na Ilon. Diha sa Purok 3. Maura gyud po na nga Purok Sakop. Diha sa barangay na Ilon diri sa lungsod sa Tudela. Mga taga Plaridel ni silang duha. Og adunay address diha sa mga dako ug diha sa Luok proper sa Plaridel. Parehas silang taga Plaridel no. Dayon atong nakuha uban sa ilang mga nakumpiskang armas, atong nakita usab kanang mga makaingon ta nga mga sulat Latin sa ug atong maingon nga murag bitaw kanang sa mga gamit sa kulto ta. Nga sulat Latin nga murag kanang mga ingon ta mga agimat or anting-anting. Maingon ana. So adi po ko makaingon pangyam-yam ta basta mga anting-anting siya nga mga kuan unsay tawag ana. Mga matod pa nagpaila sila nga naasa side sa gobyerno o andam daw mutabang sa mga panahon nga nagka-problema o adunay mga sama ni anang mga nahitabo matud pa no diyon usa daw sila sa mga tawo nga nagmonitor ni anang mga impormasyon adunay kamalinggitan sa kahusay kalinaw og matud pa nga abot sila diha kay nasilay kaila nga taga Plaridel rapod nga mambantayay og kanang bibi diha ta og atong nasayran nga maoy ilang tumong nga ang matud pa andam sila nga mosuporta og mutabang aron aduna kunuhay kasulbaran ang usa ka krimen. Pero dili sila sakop sa militar o sa side sa PNP siya. Mo nay dako na kung ikatingala man no nganong nakabuhat sila ni ana
samtang dili man sila membro sa Armed Forces ug dili pud sila membro sa Philippine National Police. Ug gani kung mga force multipliers man gani sila, dapat na untay saktong koordinasyon sa wala pa sila muanha sa maong lugar. Dili sila armas, doon na ba yung mga dokumento, ilang armas din kung ingon sila ni-claim sila nga side sa gobyerno, doon ba sila yung mission order? Wala sila'y makapakita na to ta bisag unsa nga klase nga papel para sa ilang armas. Sa klaseng armas na nakuha, sir? 45, 45 caliber pistol. Ang duha matagusan nila. Adunay tagsa Check sila. na ba nato dito sa kaning Clarel PNP ang identity ng mga tao, taga dito bugid sila? Ato nang na-check dito sa Plaridel. Mismo nakaila gid sila nga taga diha ni mga tawana. Diha sa lungsod sa Plaridel. Sa mga identity ano nila, sa mga karakter nila sa area nga ilang gigikanan sa Sa akong nahibalaan gani nagpaila man sila sa nga membro daw sila sa kwanta kining atong gitawag bitaw nga musa. Nakadungog na ba mo ana? Nga force multiplier na siya for support in the campaigns against crime o mga proactive nga mga initiatives ni siya mga grupo. Kini gitawag og Misamis Occidental Security Stakeholders Security Alliance. So far sa akong nakita, wala man sila mo sa ID, wala man pug ko nakadungog og nag-issue na ang banana. Working pass sa una sir sa Mosa, namo tighatag ang province nga working pass sa Mosa. Wala pod. Nalang sila yung mga ID nga nagrepresentar sila sa Philippine Brotherhood Service, Guardians Brotherhood Service. Dili nako suito sinati ang mga maong ID o mao nga karon kasamtangan na sila diri sa tungkol studiya samtang giandam na ang pagpasaka og kaso batok sa pagsupak sa Republic Act 10591. sa pagdakop nila o sa ilang gihimo in that wee hours sa area. So far wala sila gihimo. Ato silang gidakop because of curfew violation. Kita nag-implementar na kita sa curfew gani ang atong munisipyo aduna namang daan pa nga curfew ordinance ug kini wala lang nato napatuman o gumikan sa mong hitabo ato ni siyang gi-activate ug atong gipatuman ug ingon man usab sa atong paggamhanan probinsya do na pud gi-executive order ang atong halangdon nga gobernador ni anang curfew hour panahon sa kagabihon. So ni anang mga orasa atong gipa-implementar tungod kay wala nagay ordinaryo nga tawo nga atong madakpan nga atong makita nga mulakaw nga gawas siguro kung importante dunay gipalit nga tambal or padulong sa ospital, no? Undo ni sila sir o nasa balay, nasa gawas, sa dalam sa may panahon nga nadakpan sila. Sumala pa sa atong mga arresting officers, no, nga ilang nakita nag-traverse diha sa Barangay Road sa diha sa Barangay Nailon. Pero matud pa silang istorya nga ang ilang giabtan diha is kanang nagtulda nga nagbantay og mga bibi. So ato pong gipangutana, no, agi angkon man usab sa nagbantay og bibi nga kasamtangan daw nga bali ilang bisita ang maong mga tawo. Sir, kanusa naman daw kung sila diha sa area sa? Matud pa sa atong pagpangalap og impormasyon, mga kapin kung kulang alas 7 niya ng gabi, daw sila miabot dire sa ato ang lugar. Pero wala sila miingon nga diretso ba sila diha. Basta miabot sila dire sa Tudila mga 6:30 to 7 PM. Mo na ilang gingon. Pero katong ingon nga kabantay sa bibig confirm ba na niya? Yes sir, actually kato man gid ang atong gipangutana gid, no, kay we respect the rights of the accused and we know that he has the right na sila right to remain silent og ato silang gipahibalo ni ana og ato yung gipangutana ang katurig yung ilang giabtan
Kay matod pa ug unsay ilang mga istorya didto niya, mapoy iyang gi-istorya sa tuwa. So kaila gyud sila atong nagbantay sa bibi sir. Kaila sila sir, gi-confirm mianhi man gyud. Oh, mianhi man gani gyud ang katong kuan sa bibi Okay nagbantay. sir, regular naman silang kabisita sa Nasamit na barangay? Kapila na kasi kayo silang kabisita? Dili karon pa gyud kuno siya nakanhi ning barangay. Lang silang kabisita? Kato pa gyud nga higayon adtong adlaw nga kagahapon nga adlaw. Posible Oh. malink siya ato sa kansa dili. Ato na itabo nga order. Sa pagkakaroon wala tay makuha nga ma-link siya. Kaya gani no unang-una na dadakpan nato siya 10591. Oo. Ang sa murder is kuan man siya sharp object man ang gigamit, no? Kutsilyo or any sharp object mao man ay gigamit sa pagpatay sa double murder case. Kung di mas dili nato makonek kay armado man ning mga tawhana kun ugaling siguro kung naay mahitabo basin kung naay mahitabo with the use of firearms siguro ato makonek pero sa pagkakaron wala tay makita nga connection kalabot diha sa murder case ug nining atong pagdakop karon. Pero kaning nakita nga mga paraphernalia sa gituan nga kulto sir. Posible nga naman sila yung mga kulto posible nga makakonek ano yung kuan nga yung mga Yes sir, kana sa base sa ebidensya makaingon gid ta nga na sila grupo. Kay sa atong nahibal-an sir kining mga ingon ani nga nagtinir og mga ingon ani nanay grupo. So mo na atong sa usually atong gitawag nga kulto, no? So confirm na kay na sir. Ambot ug unsay ilang mga tahas wa pud ta nasayod. Basin pod og ang usa po silang tahas mo nang manuktok og maghatag og kahadlok sa atong mga kaigsuonan. Dili gyapon na mawala sa ato ang panglantaw. Kung basin mao pud ni sila ang mga susamang mga tao nga manuktok. O karon no bag-o pa man kayo ni wala pa kayo ni na divulge sa public gyud o pipila lang basin after ani nga mga oras adunay mo come out nga nakakita gid aning mga tawhana. Ato klaro, sir, kaning nagpastol og mga baby, kamusta lang sila naabot dire sa inyong lungsod? At taon-taon na sila da sir. Dili lang kakuha sa exact date no. Taga-asa Oo. man sila po? Taga Plaridel gyapon sila. Taga Plaridel gyapon. Sir, nganong na sila armas? Matod pa nila murag suporta sila isip daw pangdepensa silang kagalingon isip nagsuporta sa mga programa sa gobyerno dili gyud kuno kalikayan nga adunay masuko nila ingon ana mo na ilang mga rason no kabahin sa dala nining mga armas. posible doon na pa rin mga kauban sila sir. Kung doon na ba kami nga Tinuod na sir sa akong gikaingon kasagara sa mga ingon ani nga mga tao nga nagdala og mga kanang mga Latin, mga lana ug unsa na grupo gina siya sir. So ug mayon ta grupo automatically nagi kauban. Sir, kaning mga kuan sir kanang pastol og baby, asa man sila dapita gid location nila nga kuan, ipunduhan. Kaya ba sa barangay na Ilon o ta siling barangay? Naagid sa barangay na Ilon sir. Duol ra gid puna sa katong kanahitabuan. Walking distance gid siya. Doon na patay yung investigation ay kalabot ng mga tawhana o posible ba nga doon na sila kalabigitan o nasairan aning itapong extremist? Okay sir, that is part of our standard operating procedure. After this arrest, we will make gather more information kung aduna ba, no? Kay samtangan pamagitang nang investigar. So human ani nga nahitabo nga aduna tay nadakpan, basin aduna ni siya kalabutan diadto. Pero based on the weapons that used during the commission of the crime of murder, dili siya mokunik because they are apprehended by violation of Republic Act 10591, which is the illegal possession of firearms law. Sir, atong nakalabay yung interview with Mayor Samuel, matud pa niya, usa sa mga suspect nga nanuktok og balay, natunok sa gibutang nga murag kanabang paon sa tagbalay niya, nagtakiong
kuno ni kay ning singgit karon nasakitan. Nabay nagtakiong an nilang duha sir para mahimo. Ang super no sa akong nakuha nila gabi, wala mo ko'y nakita nga nagtakiong. Mas maayo nga ni padumduman ko ni muta ako na subayog utro. Kay basiga patarong-tarong ra pud to. Nga gatikiong gid ito. Ug ato nang Palakog Street. So super day naglingkod ra man sila, wa pud ko nakita nga nilakaw sila og street, wa pud ko kabantay. Mas maayo pud nga imo ko na padumduman kay basin tinuod pud na nga imong gisulti. Ari ko ring panuktok sir kay murag dinhi sa Tudela, murag na alarma man gyud ug gani mismo si Mayor Samuel Parwino napahinumdum sa mga tawo nga magbantay. Kay sumala pa magbalin-balhin nig panuktok. Kadtong una nga inyong giresponduhan nga a certain Olarte family, wala mo'y naabtan sa mga nanuktok pero nangayo sila pagresponde sa inyo ha. After adto do na pa bay laing balay nga nangayo assistance sa inyo ha kay gituktok. Daghan kay tuta sunod-sunod to actually. Oh, nagani giingon nga naay upat ka mga tawo nga nakita sa Sinusa, naay sa Nailon, naay sa gawa sa Basirang, naay Tigdok. So dili lang to isa atong mga panahon, sunod-sunod to siya. Munang nakaingon gani ko nga wala ni gahike o dili pud usara. Sila pwede nila buhaton kay nakamotor man sila, do naman sila yung mga tagsa-tagsa ka mga motor nga gidala. Kumusta ang restos ng motor, sir? Gisubay to sa akong kuan, ako ang traffic investigator. Iya tong gi-check pass pagkakaroon. Sir, katong sa nahitabo na sa Nailo, no? Meron tayong mga ebidensya na kuha atong kutsilyo. Posible ba mag-match siguro ang kanang kinsa ginihawid itong kutsilyo? Na ba na sir sa PNP aron nga may bawaan gud kung sila ba apil ba sila sa inyong lantaw sir? Ang buti mo pasabot man nga katong kutsilyo nga na-recover during sa pagkandak sa scene of the crime. Okay. Niadtong panahon na ilan natong gitanaw. Gitanaw na la whether or not naa ba siya fingerprint. Pwede siya ba makuhaan? Sila man goy na expertise naman. Sila man goy mo evaluate sa ebidensya kung pwede ba ni magamit or pwede ba ni siya makuhaan. I will tell you not all objects nga pwede na to makuha ang fingerprints. Especially ang mga rough surfaces di na makuhaan. Then, ang katong handle medyo na siya pagkahait-hait. Siguro, mo sir, munang miyong ko, I will not, di ko mo comment on the part sa ilang expertise kay ilaha man na. Sila mo identify asay pwede kuhaan. Sila mo identify asay pwede na to himong ebidensya. Sila mo mag-determine anak tanan. During sa kandak sa ako utrohon, kandak sa Soko, igo rata nga mo observe o maglantaw o if ever na sila query, makasupply ta. Pero as to the physical evidence present in the crime, it is in the prerogative of the crime scene investigator. What they are doing, o unsa pa ilang buhaton diha. Maura gina. So far adto, ako nakita kay gi-rebuild man pod sa bana mismo kay natawagan man akong bana nga sir kana nga kutsilyo sir sa akong asawa gina kay nasayod jud ko nga magdulog-dulog na siya og kutsilyo ibutang siyang uluhan og magabi gi-confirm pod sa bana nga ila gito so wala pod siya blood stain nakabutang lang sa ilalom sa foam gyud dili kay alugnan foam gyud murag sa salog na gid siya gikuanan sa foam. So posible dili to ba gigamit sa pagpatay? Dili sir kay gani gi-confirm matud pa. Ako nang gisulti, gi-confirm mismo sa bana nga magdulog-dulog gid siya atong among kutsilyo. Sir, for the record, kinsa ning mga nadakpan natong duha nga lisod na to i-connect sa nahitabo sa Bagtiayon kasi mga ngalan ani niya. Kini sila gi ining isa ginganlan og usa ka Fernando Campaner, no? O kaning isa ginganlan og atong kuna di ko memorize ining a certain Edison Alipaw nga Tagaluok proper Laridium sa Sunod pa na-report sa hapon si Mayor Juan nga naisumbong daw niya nga dunay tulo ka tawo misakay og motor gikan sa barangay Nailon paingon highway misakay rural paingon sa Osamis. Kumusta ang investigation niyo ani? Kana sir mo gani nga nangutana ko ni Mayor Kabahin ni ana aron pagpaluap mo
Kay medyo nakurat gani ko sa maong interview ng tanaw ko, no? Kay atong mga panahon na wa pa mud siya yung tawag na ko adto. Wa man siya yung tawag na ko adto nga nay mga case ngayon ana. O mahimo gihapon to nga to magamiton nga mapollow up at least daghan ta og focus. Kay ug wala gid mo supply sir lisod. So the more nga daghang mo supply na to, the more nga naay advantage nga masulbad na to ang usa ka krimen. Posible ka sir nga